Tito Arbs. Tito Arbs ka sir, pusang gala. Abi na ko si Bea ka sir. Grabe oy. Biya gyud. Grabe yun ana jud ko kagwapa. But kinsa nga biya? Bea sir ba? Bea Abunda. Aday biya bunda nga. Bangason daw. Gali, dudag naman. Naya signal diri oy. Laka na tani. What? Gaya na what oy. Wart, papatay. Nakita niya, Wart. Kadaghang yaw-yaw ninyong duha diha nga wa pa gani signal kaayo diri oh. Ya sige mo yaw-yaw nga galisod ko kuhag signal diri sa Ligan updates para makita og trabaho. Uy, nara. Ni-refresh na. Uy, timing. Timing, tanawan ninyo. Tanawa ninyo. Tanawa. Tanawa, makatrabaho na to. Trabaho na to. Awa, sige, basahan ako. Ako'y basa. Nangita ko og mga laki nga pwede anytime makasulod sa trabaho kanang maayo masayaw. Kabalo ka masayaw? Oo. Sure ka na, Wart. Basin scam na ba? Bitaw. Mapasin maparihan ang punta nato ni Agi, Wart ba? Scam na puntaan ni. Wala po tayo sudaan na ni. Pag sure mong duwa diha, sige ra mo reklamo ba? Ganina ra kay mo sige reklamo. Naningkamot man gani ko diri para makita og trabaho aron makakaon taon niya glami. Tarungan na magsuotan. Mura man mo mga irong buwang tarungan na inyong ipangsuot. Sa mga bantay bitog may trabaho ha. Naaligi. Sure lagi ni lagi. Diri basta amo na niyo. Mo man nang itunong sa GPS. So si sir to. Mo to si sir. Excuse me sir. Makuratan man pud nimo oy. Ay bugat kurat dia sir. Abi pa lang kriminal kay mig mga naong diri. Ay, bait man din na. Basin makatilaw na sa kong kalami ba? Taysa, kinsa man imong kauban? Ana sir. Time sa sir ha, kajud lang sir ha. Kay murag wa ni na ori yun. Ano ba? Lingon mo magkay mo. Gusto mo makadawat og sildo? Gusto mo makatrabaho? Oo. Takuman ninyong batik kay paminaw, madunggan ka ni sir. Bayot to ha, kadunggo ko sa imong istorya, bayot to. Bayot na? Yes. Di mo boys. Ay, sir. Anang okay na sir, gi-istoryahan ko sila sir. Ako na mga friends of mine, sir, friends of mine ako ba? Ah, friends of mine. But anyway, mag-ila-ila sa ta. Ako day si Tito Arbs. Tito Arbs. Tito Arbs ka sir, pusang gala. Abi na ko si Bea ka sir. Grabe oy. Biya gyud. Grabe yun ana jud ko kagwapa. But kinsa nga biya? Bea sir ba? Bea Abunda. Aday biya bunda nga. Bangason daw. Gali, dudag naman. Ay, kaya gayagaon ba nimo? Di ra ba jud ko ganahan og ingon ana oh? Awa gani mo kauban oh. Nangatawa bugal-bugalon jud kayo mo. Ay sir, binuwara to sir. Oy. Nagbinuwara mo. Ay, lagi mo pagsigatawa. Kaya rin dito mga kandala sir. Binuwara kito sir. Pilar, joke sir. Ako day si Kwan sir. Alias Wawart. Alias Wawart. Dayon si Matt. Manay si Matt sir. Matt. Dayon si Wani. Wani. Ani, kay naa naman mo dire. So pasayawon ta mo. Pero naka-boxer. Sus, boxer ba yun? So, mitingan sana mo sa mga boys sir ha. Sa akong mga boys. Ayot lang sir. Boys! Mag-boxer na karon. Manayaw. Atong trabaho is manayaw ta din. Maraming audition. Subot mo, mag-boxer. Ulam ta. Ako, kinanglan yung kwarta. Kinanglan yung kwarta. Sige, dahil ba na to na? Mag-boxer ta. Hindi lang. Sige, mag-boxer ta ha. No choice. Sige. Sige sir, larga mi sir. Boxer. Sige, deal mo na sir. Unya, kinsa may una sa inyo ha? Una daw. Siya muna. Ay, ikaw na. Pag-uwi muna. Sure na ni? O lagi. Pag-uwi na. Kini. Kay gahubo naman ka. Pag mulingkod ko, kung unsay istorya nako, imong buhaton.
Sige, saka na sa stage. Saka na, saka na. Sayaw. Pinagiling. She's fun like she used to style way back then. She's feeling like she used to feel way back when things tried. But something got Hala ka, uy. Isa mo na iyang lawas, uy. Mura magkatong sa lamok si Wamos, pero dako. Ay, pagyaga-yaga sir, mas maigo ka sa kong alok. Hala, uy. Grabe, dili ka madala gumidya, oy. Bitaw, ang imong buhaton, katong pareha ra gyapon sa yaha, katong labwan nimo to siya. Kato yung pinagiling-giling ba, katong pinaana-ana niya. She's fun like she used to style way back then. She's feeling like she used to feel way back when things tried. But something got them waiting for this magic Monday. Wow, grabe, maayo kita maghiling. Pasok na. Boy. Isa. Boy. Hala. Wow, baana. Uy, grabe. Construction worker ka? Gadala-dalam ko kag 2x2. Ay, diniidos por dos, sir. Eskwala ni, sir. Kasi ganahan kamay ko sa kong eskwala. Sige na, sir. Hala, uy, grabe eskwala yun. Ay, pero anyway, magsugod na ta kay murag dako-dako ra ba na imo ang 2x2. Nara ko'y tuloy pabuhat nimo. Sige, sir. Ang una, mugiling ka. Giling, sir. O ka na. She's fun like she used to style way back then. She's feeling like she used to feel way back when things tried. But something got them waiting for this magic Monday. Best. Dawat ako, sir. Dawat na. Kalamay. Di namin magutom ba na, sir? Sir, kanus aman gid mi mo duty, sir. Kay excited na ba mi? Sir, karon pwede na mi, sir. Pwede na mi mo duty. Tara. Manawag ra lagi ko ninyo. Pero hulat-hulat lang mo ha. Pero anyway, pag ilis sa mo kay panahoton inyong John.